Mga adlaw sa Baghandos, welcome sa tong tulamanon. Mga balag ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay, linasab nga balag ang akong ihalad nganha kaninyo. Balag nga naguluhan, walay asong makumkum. Walay asong makumkum. Kay matud pas sa panultion, sa mga katigulangan kaniadto og karon, walay asong makumkum. Apan ang tubag sa mga batanon, matuod walay asong makumkum, apan adunay asong maugom. Ang maong mga pulong, lalom og tulog karon, apan ang mga nakasabot, silang tanan nahimuot. Apan ang mga wala kasabot, silang tanan nagbagot-got. Apan ang hinungdanon sa tanan, kung unsa man ang kahulugan, kahulugan nga dili katambugan, kundi mao ang paghubad sa mga pulong, kung unsa man ang gitumong. Walay asong maugom, biato kunong hubaron, ang maong panultion kung unsa ang ipasabot niini karon. Walay tinaguan nga dili pagaukban. Walay tinaguan nga dili mabulgar sa kadaghanan. Okay, Baghandos. Mao kadto ang akong balag nga naguluhan. Walay asong makumkum. Angtod sa sunod higayon sa tunga panaguban sa tong tulamanon, mga balag ni Bay Librado. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug may adlaw pag-usab kanatuntanan. Bye-bye!